Sa panahon nga adunahan ka, mga tao alagaran ka. Pero sa panahon sa kawad-on nimo, napabakahay mulingi nimo. Sa una, maadyo sila, kay lagi makagamit man sila. Pero ug di ka makahatag, maot nga istorya ilang ikatag. Naay mga tao nga sa atong kinabuhi mo abot para lamang manggubot. Mao kung huyang gani ka, tikayhang gadzud ka. Kasagaran sa abusahan kapang mga maadyo ag dughan. Kay naay mga tao nga haniti mo gamit, lami jud ipang sangit. Kung ikaw giabusaran, kahibaw ko sakit sa nga tanan. Ihangad na lang nas langit, ang Ginoo na ang magpanish. Naay mga tao nga murag anghel, pero daig mo talikod ka, daghan na og pasumangil. Sa atubang ramaadyo, lami jud pasuan og kadyo. Sa kinabuhi, di jud natin na malikadyan, kay di man pagka makat-on og di kasuwa dyan. Sakit ng himuon tang bugo, ilabi na sa kaugalingan ra naton kadugo. Usahay maadyo pa sa laing tao tamo dangep kay sila tinud-anay pa nga mohangep. Natay mga pamilya nga maura pa'y maghatak og anomalya. Ngano man gadyang di man laman magkahiusa para malipadan ang tagsa-tagsa. Ikaw, ug tabangan ka pasalamati ang nagtabang nimo. Ug mahimo mo boss ka og tabang kay ang usa ka healthy nga relasyon, give and take, di puro lang take. Hatag pud, adyo lang sige dawat kay labaw pa kadiha sa nangawat. Kanang imong igsoon sa abroad arang gadud in taon ng kayod. Bisag kamusta na laman di nimo matagaan makahuna-huna arang gadud kag chat ug padadaan. Di ta mo abuso kay mauna karoy uso. Ug gusto ka mo asinso di ka magpasakit ug isig ka tawo. Kay ang grasya sa Dios di na ihatag sa hugaw ug kasing-kasing at tura jud na sa maadyo ug kasing-kasing. Dato man ta o pobre, let's learn how to give. It doesn't matter kung unsa nga klase sa paghatag. It could be in a form of prayer, love, effort, or material things. Bisag unsa pa nga klase sa tabang. Ang importante makatunta sa paghatag, di lang puro dawat, kay labaw pa ta diha sa mga nangawat.